Dam-dam! Dam-dam! Oy, mayo na buyag, oy! Porya buyag! Dam-dam! Dam-dam! Smile. Tanong siya siyang papa. Hi! Hi, Dam! Welcome to my vlog, Dam! Hi, sa tong vlog, hi! Hi! Hi, vlog! Hi, sa tong vlog, Dam! Hi, Dam! Nganong nagkaob-kaob man ka diha, Dam? Dam! Nganong nagkaob-kaob ka diha, Dam? Kami niyo, na ning among damdam? Ako, ano, oy? Kami niyo, na ba na? Dam, Dam! Kuan, imo mo sin sulpa. Hello, Dam! Dam! Dam, Dam! Ang dam-dam! Ang dam-dam-dam-dam! Gamay. Unsa man na, Dam? Nakikita sa kanay. Dam! Unsa man na? Dam-dam! Kumusta man ka, Dam? Wala na ilain ang tiyan, Dam? Ha? Dam! Ang atong tiyam nan ba? Wala na maglain, Dam? Ang atong tiyan, wala na maglain? Ha? Buyag na, Dam? Hindi lai. Dam, Dam! Dam! Dam, Dam! Unsa man lagi kapoy na kadagi na pa? Ha? Agoy na pa. Wa pa ka mo ya? Wa pa ka gikapoy, Dam? Hilak na ka po yun. Dam, magsakit ang daghan dit ba? Mukuan ang iyang duga, iyang heart. Di na mayog magdugay sad. Ang iyang kasing-kasing. Malumusim ba ko? Tawa. So, good na. Na? Sakit na? Sakit na ang dughan? Dali. Ay, kapoy na nagisakitan na nas dughan. Ano gijimjiktan ang ngisi? Ana siguro diyang iyang abay. Ang iyang abay na diyang dapita, guys, no? Sige, bye!